usa sa mga entry sa Metro Manila Film Festival karong Disyembre ang biopic sa Bisayang Santo nga si San Pedro Calungsod. Tuyong may bisita dinhi sa Subo ang mga artista niini niadtong Domingo aron makighimamat sa mga sakop sa Cebu media. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gipaila-ila si Ruko na sino sa mga Sugboanon ang artistang muhataw og kinabuhi sa bag-uhay lang na santong si San Pedro Calungsod. Usa-usab ka Bisaya, lakip nga gipaila-ila ang uban pang mga artista nga iyang mga kauban sa maong salida. Ang Pedro Calungsod, Batang Martir the Movie, usa sa mga entry ato sa ika-39 nga Metro Film Festival karong umaabot Disyembre. Going to the chapel today of San Pedro Calungsod has uplifted me and motivated me to learn more about him and to go back to shooting again. Dahil nakaka-inspire. May parayag sila nga unta pinaagi sa mong salida, mas mailhan pa si San Pedro Calungsod. Gusto sab nilang masayran ang mga kaagi sa Batanong Santos ug kung unsa ang mga kasinatian ini, kung giunsa niya pagdala ang pagtulunan sa Kristiyanong tinuuhan. Gusto namin na mas i-introduce, ipakilala si Pedro Calungsod sa karamihan, sa mga Pinoy, na makita nila siya as a human being, hindi lang na nakikita natin sa church na isa na siyang debulto. Well, we kind of hope that this film will be a unifying thing amongst Christians. We want to celebrate Christianity with this film. Leslie Caminada Vistil, News 5. Dunay mga kalihukan ang giandam alang sa Cancer Awareness Month nga gisaulog karong buwan sa Oktubre. Niadtong Sabado nagtapok ang mga breast cancer survivors ug kadtong padayong nakiglimbasog sa maong sakit alang sa usa ka pink cancer chat. Julie Tainar, Sugin Limi. 2004 dihang unang namatikda ni Marieta ang bugon sa iyang tutoy. Iya kining gipasagdan sud sa 4 ka tuig. Apan uwahin na dihang na-diagnose siya og stage 3 breast cancer. Tungod ni ini, inanay nga nawad-an og paglaom si Kapuno. Nahadlok siya sa iyang sakit. Apan pinaagi sa tabang sa iyang makabanay og kahigalaan, mibalik ang iyang kaikag nga mabuhi. Kanang para na mo mga pasyente, di ginamo malikayan nga makuan gid mi kanang magbaton gid mi kahadlok nga abi na mo mamatay naman ka kuan. Usa si Marieta sa libuan nga mga Pinoy nga dunay sakit nga cancer. Dinhi sa Asia, ang Pilipinas ang dunay labing daghang kaso sa maong sakit. Apan matod sa mga espesyalista, dakog matabang ang early detection kay kun masayo, mas taas ang posibilidad nga maayo. Sa publiko na sila awareness about the disease. Kaya awareness ng good is the best prevention. Kaya balog kag unsa ang ibahat ko nimo makaprevent ka sa disease. Okay, dako mo gud siya gasto when you go through the chemo radiation. So kung sayo ka, ang imuhang tambal makatabang panimo to lengthen your life. Giawhag ang tanang babay nga magpa-breast self-exam aron masuta kung duna bay bugon sa suso nga posibleng mahimong cancerous. Kinahanglan sad nga magpamammogram aron masiguro nga luwas sa maong sakit. Julie Tainar, News 5. Malaumon ang pamilya sa Sugboanong si Captain Dennis Sabang nga makit-an ra siya. Si Captain Sabang, usa sa 3 ka tripulante nga padayong gipangita karon sa mga rescuers human ang iyang barko nabanggaan og laing barko ug nalunod didto sa North Sea, dol sa nasod sa Netherlands sa Europa. Aniya ang exclusive report ni Chinky Bargio. Naghuwat na dyan minimutanan din. Wa magdahom ang news desk assistant sa News 5 Cebu nga si Madin Sabang nga usa ang iyang amahan sa mga na-missing nga crew sa nalunod nga barkong Maria didto sa North Sea taliwa sa nasod nga the Netherlands ug Denmark kagahapon sa buntag. Si Dennis Sabang, 56 anyos, mo'y kapitan sa mong barko, dihang gikabangga ni ini ang usa ka fishing trawler 40 kilometro sa habagatang kasadpan sa Den Helder, usa ka lungsod sa nasod sa the Netherlands. Ang barkong Maria dunay sakay nga 5 ka mga tripulante, mao'y gitahasang mugwardya sa usa ka oil drilling platform sa kadagatan. Sa maong hitabo, 2 ang naluwas, 3 ang padayong missing nga gilangkuban sa 2 ka mga Filipino ug usa ka Indonesian. Karong adlaw mauusab ang adlaw nga tawhan ni Captain Dennis Sabang ug inay magsadya naputos sa emosyon ang iyang anak nga si Madin. Kung asa man ka karon di mayon ta safe ka.
Naghuwak piniputan. Excited na nga muuli ka. Imong atong plans, ang vacation together with ate. Now, safe ka o nga makauli dari namo. Gibisita sab sa mga asawa sa Seaman ang panimay sa pamilyang Sabang dinhi sa lungsod sa Carmen aron duyugan ang asawa ni Dennis Sabang nga si Marichu. Mihalad sila og mga pag-ampo. Wa mawad-i sa paglaom si Marichu. Siya naglaom nga luwas ra ang iyang bana. Nga makauli pa gyud siya nga maay paglawas. Kung unsay pagbuot sa Ginoo, nga makakita lang jud ko niya, Jing, oy. Kalit mo kung kaista naman ko na birthday pa niya karon kada. Matag karon og unya makadawat og tawag ang pamilya gikan sa ahensya nga gialagaran sa ilang padre di pamilya apan wa pagihapoy konkretong balita kung luwas ba kini. Jinky Bargio, News 5. Mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay padayon gihapong nag-obserbar sa bawd nga mihapak sa ilang kabalayan. Uban kanila sa bakanting luna-una na pahiluna aron mahilayo sa posibleng paghapak sa dagkong bawd. Matud pa sa usa sa mga residente nga nagpaabot na lang sila og kun unsay buhaton sa ilang barangay. Dugang nila nga maglisod sila sa pagbalhin kay wa man sila makabalhin ang dapit. Dako ilang pasalamat nga dunay seawall nga nakapugong sa dagkong bawd nga posibleng hingpit gyud nga mabanlas ilang mga balay. Sa tala nga gihatag sa PIO sa dakbayan sa Talisay, 5 ka barangay ang apektado sa dagkong bawd diin dulan sa 500 ka mga pamilya ang naapektuhan. Kapin usa ka gatos nga milyon ka pesos ang gibudget sa lalawigan sa Subo alang sa pagpangandam o pagtubag sa mga katalagman. Ang gobernador sa Subo miauhag sa kalungsuran nga mobubo og kwarta alang niini. Ryan Sorote, Sugin Limi. 108 million pesos ang gigahin nga budget sa Cebu Disaster Risk Reduction and Management Council alang sa tuig 2014. 44 million pesos niini gahin alang sa preparedness ug mitigation projects sa tibuok lalawigan. Giauhag ni Cebu Governor Hilario Davide III ang tanang local government unit sa Subo nga mo-invest sa disaster preparedness nga gimando usab sa balaod. You never know when disaster strikes, ma. So it's important nga when impact yung sa disaster, andam ang tanan. Gigahin usab ang 30 million pesos alang sa relief and recovery projects. Lakit niini ang livelihood, relief operations, mga tambal, ug pag-ayos sa mga nagubang nga mistruktura human sa usa ka katalagman. Matod sa pangut sa Provincial Disaster Office Neil Sanchez nga 60% pa lang nga ready ang lalawigan. You never know when disaster strikes, ma. So it's important nga when impact yung sa disaster, andam ang tanan. Ryan Sorote, News 5. Gipaubos na sa state of calamity ang dakbayan sa Bayawan sa Negros Oriental tungod sa grabing pagbaha dito. Kapin sa 2,000 ka mga pamilya kun 11,000 ka mga individual ang gipabakwit tungod sa nagpadayong pagbaha sa lugar. 7 na ang kumpirmadong patay sa pagbaha, lakip na ang pulis nga rescuer nga si PO1 Rodelyn Gonzaga, patay usab ang 14 anyos nga si Roland Garganyan. Ang mga patay nga lawas ni Gonzaga o Garganyan napalgan sa managlahing lugar sa Barangay Villarreal, dakbayan sa Bayawan. Laing 3 ang padayong gipangita sa mga rescuers. Sumala ni Bayawan City Councilor Peter Paul Renasha, aduna pay pipila ka mga lugar nga gilunupan pa.